Sir, taga ano kami? Taga Office of the Missionary sa Kidapawan. May hatod kami nga letter ba? Pa-receive namon sa imo. May nautangan ka daw dito, 20 mil? Di wala man. Ha? Bayaran na kami utang eh. May demand letter, abi sir ang dala namon. Tanawan tayo. Pa-receive namon sa imo. May nautangan ka daw sa Kidapawan, 20 mil? Bayaran na kami utang eh. Sa Office sa Missionary. Okay ah. May pambayad tada. Tangon ta lang eh. Ano? Pambayad gani amon giadto di sir layo pag wala sir. Ah, Grabe ka layo. wala Ikaw man sir no sa Salgado ikaw ni. Ah sige, pa-receive lang namon tong letter sir tapos storyahan pa karon ang ano, Okay ah. ang bayad. Ari diri sir ah. Pa-receive namon sir sa imo. Malihog ko sir open. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! Doon nakahiring ka, sir, ah. Ha? Medyo na. Nakabalo ka, sir, kung sino nagpadala, wala. Amo nang hindi ko pala. Ako na hindi mo balance. Kasi alin sa missionary, nga giutangan mo. Basi. Okay, ang nagpadala, may message siya para sa imo. Ambal niya, happy birthday and happy Father's Day, Uncle. Thank you gid sa tanan mo nga bulig, financial kag moral support. Na-appreciate gid namon tanan ang imo sakripisyo. You are the great and the best uncle, kag the best utod. The best papangs para sa mga bata mo. Unta atagan ka pa ni Lord sa malawig nga kinabuhi, kag good health lang ta perme. Ako gusto kong mag-thank you sa mga life lesson kag wisdom nga always mo ginasiling sa akon. Salamat gid nga you always there for us. One call away per me bisan wala signal. Enjoy your day, Uncle, and live life to the fullest. With love and care from your hinablos. Love all the way from Hong Kong and from your brother Henry all the way from Metro Manila. Happy birthday, sir. Kaya ano yung mo masiling sa ila, sir? Wala sa tanong. Pagkay birthday na 5 yun. Okay lang na, sir. Luha man kaya na. Luha man kaya na sa kalipay. Wala siguro sa tanong nagkapaslapan ko sa mga naplas ko. Utod ko na nagkasupport sa ako. Hindi laman siguro sa mga parinti, kalapon, iban sa mga nakita. Salamat gyapon sa mga silingan, mga nakilala din na nagsuporta sa ako. Kung ako lang gid no, wala gid kwenta sa birthday ko. Na naman gid. Grabe ang love nila sa imo, sir, no? Survive gid. Damo ka sponsor. Wow. Siguro importante kayo lang din na dato sa akin. Katawag sa mga parinti sa isang lugar kung mayo ka. Ano mo yun siguro na damo ka bagay nga daw magilagro nga matapos. Oo. Kasi inablos mo. So sa Love, love. love, salamat din no, nga sa diin. Why mag-usin ako nga natabang sa iya. Pero at least nag-strike sila nga Dumduman na gid ka, sir, no? Sa birthday mo. ako nung ginagmay man lang ako matabang sa ila kung bigado mo ko pero Oo. at least kaisip sila sa mga bagay-bagay ba nga or kayo bisang ginagmay. Sa kay Toto sa junior namon salamat gyapon sa iya nga very supportive pagod karon sa layo aray kami pero at least sara siya nga nag-support tayo kay ako hindi ko man kaya sa kadamuhan namon maglutot ngayon na plus ko makatabang sa anak ko pero sa ginagmay niya naman so nagpasalamat din ko kay Lablab sa kay Toto sa tanan nga yari din karon salamat din sa tanan nga sa din is malipay ko kay 60 years old na ko gipay pag nila
Hindi, luha man siguro nasa kalipay, sir. Okay lang na ano? Okay lang. Okay, sige, kantahan natin si Sir. Happy birthday. Happy birthday to you. Ito ba? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, sir, make a wish and blow your candle. Yes, sir. Blow your candle. Yay! Palakpakan sa si sir. Ma'am, ang wish mo anay kay sir? Wish anay? Kaya naman, kabot ko sa sinasabi ng birthday, then padayo na sila mag-Christmas. Hindi ko kaya 120 yan. Responsible no? Okay. Te, wala kayo si sir na, birthday niya wala. Kiss! Kiss daw. Lain man to, yes sir, lain to. Sige na. Okay. Happy birthday. Sino pa may wish dira? Sino pa may wish sa inyo, ma'am? Wish naman tanan na long life. More birthday ka. Okay. Sige. Sir, kami gali ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Grabe ka, layo Budlay sa dalan mo. lugar, sir, no? Grabe ka, Budlay. Pero nalipay gid kami, sir, nga napaabot namon diri sa Bugwak man ni, no? Sa Bugwak ang emo sorpresa. Kag nakita ka namon nga daw malipayon gid subong nga adlaw, no? Nag-umpisa pa kapon celebration. Grabe. Kaya naman, budlay magkita mo gali kay na nga nagasilingan ako alas 12 naman yun. Doon na, nagpapabungol man lang sila, no? Oo. Kay layo-layo pag grabe. Nabudlay kita na. Oo, Budlay ang dalan. Sige lang, sir, pero okay lang nalipay gid kami nga ari kami diri subong sa birthday mo. Thank you. 60th birthday pa gid, no? Welcome na gid ta sa Senior Citizens World. Salamat. Okay, palakpakan ta si sir. Happy birthday.